Gilangaw ang ikaduhang adlaw karon sa filing sa Certificate of Candidacy sa Dakbayan ug Lalawigan sa Sugbo. Susama usab ang filing sa COC sa lungsod sa Cordova. Si Alan Domingo sa report. Sa Provincial Comelec, nagmingaw ang buhatan dinway ni isa ka political aspirants ang niduso sa COC sukad ganiyang buntag. Hinoon, kagapong adlaw adunay tulo ang miduso nga naglakip nilang incumbent congressman PG Garcia sa 3rd District. Cariaga Salvador pagka House of Representative sa 4th District o Camarillo Coisios isip sangguniang panlungsod sa 2nd District. Samtang sa buhatan sa Comelec sa Dakbayan Sugbo, nagmingaw gihapon karong adlaw. Kagahapon adlaw adunay usa nga niduso siyang COC nga usa ka taxi driver nga si Abraham Abdon Berdida pagka-konsyal sa Dakbayan sa Sugbo South District. Mingaw ra gyud kay kuan. Nasa siguro sila kuan sa mambagi sa botan unsay mga pizza ang kuan no. Onya basta mao na to sa akong i-remind sa atong mga aspirants nga doon naragid nga doon ang instruction sa pag-prepare sa COC. Nini ikaduhang adlaw sa pagduso sa Certificate of Candidacy, nagmingaw usab gihapon ang Comelec Cordova. Way ni isa ka mga political aspirants sa Cordova ang miduso sa iyang COC. Matod sa mga opisyal sa Comelec Cordova, base sa kasayuran nga ilang nahipos sa nahabiling tulo ka adlaw nga muduso og COC ang duha ka mga daggong partido sa lungsod. Sa pigasbahin, miabot sa 3,378 ang mga miparehistrong botante sa lungsod gikan sa Hulyo 1 hangtod sa Setyembre 30. Way labot nini ang 50,854 ka mga rehistradong botante sa lungsod base sa data sa Comelec Cordova sa Hunyo 30, 2024. Kauban si Clover Lumayag ug Marlon Melgaso. Alan Domingo, Balitang Bisdak.